My son, kining Holy Eucharist, sumala sa tudlo sa simbahan. The Holy Eucharist is a sacrament and sacrifice in the Holy Eucharist under the appearance of bread and wine the Lord Christ and contain, offered and received. Ang Holy Eucharist, bisan ang tinapay o Eucharist, dagway nga Eucharist, apa naadya ang pinatibukan nga lawas o dugo sa atong Ginoong Hesukristo. O kini yang gi-offer, gi-halad, kung ako kini nadawat. Ang etymology sa Eucharist, sa Latin, Eucharistia. O sa Greek, mawalang gihapon ang Eucharistia. Nga kini nagpasabot o pagpasalamat, thanksgiving. Sa English, Eucharist. O karon, atong i-biblical sa pagpasabot din ang panihapon sa atong Ginoong Hesukristo. Gitawag kini og Eucharistia. Kaysa maong pagpanihapon ang Ginoong Hesus nagpasalamat siya sa Diyos. Muna ang pagpasabot sa Eucharistia, pagpasalamat sa Diyos diya sa katapusan nilang panihapon. Sa sulat ni San Lucas, versikulo 24. Ang maong pagpanihapon sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Lucas 22 versikulo 14 ngadto sa 15 nga nagkanayon. Sa pag-abot sa takna sa panihapon mitambong si Hesus sa kananan uban sa mga apostolis ug giingon siya kanila, dako kayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa kasulugan sa pulong sa dili pa ako mag-antos. Pogre ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang mga apostolis. Upadayon diha sa versikulo 19 nga nagkanayon. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini o gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga igahatag alam kaninyo, buhata ninyo kini aron paghandong kanako. O human sa panihapon gikuha sa diya ang kupa o nagpasalamat siya sa Dios, gihatag niya kini kanila o mingon, o mingon siya kini, kini ang kupa mao ang bagong kasabutan sa Diyos. Timanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. So, gibuhat ni Ginoong Hesukristo ang maong pagbalaan sa maong pan o sa maong bino. Ngayon, ang maong pan mao ang iyang lawas o ang bino mao ang iyang dugo, mao iyang ipasabot diya sa mga apostolis. O mabasa usab kini diya sa 1 Corinto versikulo kapitulo 11 versikulo 23 ngadto sa 24. Ako na lay magbasa kay amon pa karon sa cellphone na lang maura mo yapon kay na may apps. Uno Corinto
11, versikulo 23. Nga nagkanayon. Kaya nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulungan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Isos sa gabi nga siya hibudian mikuha sa pag-unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas siya ang pan o mingon mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo buhata kini aron paghandom kanako kini bisangyaw ni San Pablo dito sa mga taga Corinto. Ang gihimo ni Ginoong Jesucristo sa riya nga buhi pa siya iyagin ang gihimo diya sa mga apostoles din human sa iyahang kamatayon na banhaw siya si San Pablo nga din dipili usap sa Ginoo nagsangyaw dito sa mga taga Corinto o iya kinihimo sa bito sa taga Corinto o kininagapadayon antod karong mga panahona. Ditawag usab kini o the breaking of bread ang pagtikas-tikas sa pan. Ang Santos nga Eucharistia sa kasakramento sa mga Kristuhanon kay kini maong pagtulunan na dawat gikan gayud mismo ni Ginoong Hesus. Amen. Tinuod gayud. Diya sa Santos nga Eucharistia atong maangkon ang tinuod natong kalanon. No? So, ang tinuod natong kalanon alang sa atong espiritu kay dili man lang ningon nga sa atong lawas kundi alang sa atong espiritu nga makabaton o kinabuhin dayon nga dili lamang kita nagapangita o nagaandam o pagkaon alang sa atong lawas nun kundi ang matuod natong pagkaon mao ang espirituhanon makining mo ang Eucharistia na mo ang lawas o dugo sa atong Ginoong Jesucristo. So, dito sa Juan, Juan 6, versikulo 27. Nga nagkanayon. Ayaw ka mo paghago alang sa pagkaon nga madaot kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao kaya na kaniya ang pag-uyon sa Dios nga amahan. Busa ipasabot dini sa sulat ni San Juan nga dili dayang katong pagkaon nga madunot nga mao importante na itong pangitaon kundili ang pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. No? Dili nga kinabuhi nga karon nga dili ta sa kalibutan nagpakabuhi nga dili na ta mamatay. Kay human sa kamatayon kung kita nakatuman sa kabubuton sa Dios ang isa sa Panginoon Jesucristo kini Eucharistia kung mukaon kita niini makaangkon kita o kinabuhing dayon. Mokini ang pasabot din nga mulungtad hangtod sa kahangturan nga kinabuhi. Ang pasabot, dili maimperno. No? Kung kita makapasar kita sa atong mga gibuha samtang buhi pa kita para mga kaigsunan. Ato sa pabasa niya sa Kapitulo 6, versikulo 33. Na nagkanayon. Kaya ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. So ang pan diay mao si Jesucristo nga gikan sa langit nanaog og aron mabuhi ang kalibutan. Nga diin ang iyang lawas mao ang pan o ang Eucharistia. Kaniin kung mukhaon kita nini, kitang tanan,
nga nagatuo, no? Uban sa pagtuo, buhat o pagtuo, makabaton kita kinabuhing dayon. Dugang pang versikulo sa Juan size 49 nga to sa 51. Iyon din eh. Ang inyong mga kagigulangan, mikaon sa mana dito sa kamigawan. Bisan panini, mga matay gihapon sila. Apan aniya ang pan ng iani gikan sa langit, aron bisan kinsa na mahimong mukaon ini o dili mamatay. Ako mao ang pan na gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi ang mukaon ini nga pan, dili gayud mamatay. O ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. So mga kaigsoonan, mismo ang akong Ginoong Hesukristo, siya gayon mitahan sa iyang kaugalingong lawas aron nga mabuhi ang kalibutan. Pinaagi sa Eucharistia, parin ang Eucharistia paghuman o konsagrar o pagkonsekrit sa maong pare, nahimo kining tinuod nga unod o ang vino nahimong tinuod nga dugo sa akong Ginoong Hesukristo. So ang ipasabot dini nga ang mga katigulangan nila sa mga Hudyo nikaon sa pan nga gitawad o mana nagikan sa langit namatay lang gihapon. Apan ang pan nga iyang ihatag na mayang lawas, ang mukao nini makabuton o kinabuhi na walay katapusan. Bisan human sa atong kamatayon, kay kinik atong espiritu o kalab, magpabiling man siyang buhi human sa atong kamatayon. No? Ang mamatay maoraman ang lawas. Ano mga kaigsoonan? Ang ipasabot niya, magpabiling, hantod, nga buhi, nga kita, maadto sa gingharian sa Dios. Ang ipasabot po nga mamatay, mamatay ang atong relasyon ngadto sa Dios, maadto ta sa interno. Mga mga kaigsoonan. Kung dugang pa niya sa Juan sa 56 nga nagkanayon. Ang buhing amahan, o'y nagpadala kanako, tungod ka niya, buhi usap ako. Samang paagi, mukaon, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Buhi ang amahan, o buhi usab si Ginoong Hesukristo, ngayon ang mukaon daw sa iyang Lord, mabuhi usab. Mga mga kaigsoonan, ang ipasabot sa maong versikulo. Karon, ang pagkabalin sa paan o sa pan o vino ngadto sa lawas o dugo ni Ginoong Hesukristo. Gitawag o transubstantiation. Diya sa transubstantiation, nagpabilin ang dagway sa paan o vino apan ang substance o ang pagkamao pagkaanaan ini lawas na ugdugo ni Ginoong Hesukristo. Bisan paghuman o pag konsagrar sa pari, mukhaon kita sa maong ustiyas. Purma lang gihapon ng ustiyas, apan ang substance niya na, ang pagkaanaan niya na, ang kinatipot ang lawas kanag ugdugo ni Ginoong Hesukristo anaan niya subala sa tudlo sa simbahan. Kaya itong Ginoong Hesukristo aduna siya lawas, aduna siya kalag o aduna siya Diyos nung kinaiya. Naapoy lugo kasama ka na ito kaya 100% pa siya ang tao, 100% pa siya ang Ginoo o Diyos.
para ipasabot niya mga kaigsoonan. Nahimo kini tungod kay walay diri mahimo sa Dios. So nahimo ang paan og dugo og ang dugo nga lawas og dugo ni Ginoong Hesukristo tungod kay walay dili mahimo sa Dios. Pabasa sa Lucas Kapitulo 1 Versikulo 37. So hindi mo po lang yung mga kaigsoonan tungod kay ang atong topic may tungod lamang sa Eucharistia o sa akong estimate maanak ko sa mga 10 minutos. So kung dili natapos ang ako ang pagpambit kaniyo may tungod sa Eucharistia. Kaya sumala kanina sa Olopidro atong inumduman na sumala pa niya sa 1 Tristidro pasidunggan ninoon ninyo si Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing o gimuha siya nga inyong Ginoo pangandam kanong-kanunay pagtubag kang bisan-kinsa na magpakisayod ka ninyo mahitungod sa inyong paglaong apan buhata kini sa kalumo o pagtaho. Usa mga kaigsoonan, ako ang yung ubos nga higala, si Bro Rogelio Tungkabs, nga nag-alagad sa atong simbahan sa Ginoo o diha sa Diyos, tatak si Victoral Chapter, hashtag love, love, love. Pro Dio et Iglesia. Mauna nga mo ang gitawag o slogan mga kaigsoonan tungod kay gugma ang among iiral karon dili ingon nga kanang dibati nga mag-away. No? Si Jesus Cristo nakidibati siya, nakiglatugi. Bawa nga nang lain nga termino sa latugi, dibati or debate. So, nakiglatugi siya sa mga ubang mga Hudyo nga wala mo to kaniya. So alam mo ha, naamangyapo lang ng tugi o dibati apan gugma ang among ipasabot nga diyan kita magkahiusap tungod sa gugma sa Diyos kaya ang Diyos gugma man. Bawa ka na mga kaigsoonan. O, dinagutog, mayang hapon, prodeo et iglesia. Daghang salamat ro dong kabonsek. Pwede ko ni acknowledge ang ubang mga listeners na no si Bro Wewe usab Catholic Faith Defenders bago lang siya na member ko si Nang Lori. Daghang salamat ng Lori na ako si Ate Rose, Ate Betty. O ginagunta ang topic nato ko sa Holy Eucharist na tayo natunan. O nga daghang salamat kay Bro Roel Romero Cabonsero at ang tawagon si Sir Jesse. Excuse me, na ipangutana. Ang pangutana nila to after sa duha ka sharer, sa duha ka speakers, maghatag kita time for allotment nga time para sa mga pangutana. So, kindly reserve sa inyong mga pangutana aron kabagun niya after sa duha ka speakers. So, at we welcome si Sir Jesse Lupitania. O, at ako po sa acknowledge ng presence ni Ati Zeling Herodias. Okay, may hapo na itong kanan. Malinaw nga sa patuon niya, bisang liya sa libro gani, manigod na lag-libro liya. Huwag ako nang basahon, limahumag sa oras. Alam mo kagingala nga, kanang ugtanaw niyo na, wala rin yun na ugma ba kay gilaktod-laktod lang na siya, o gisumari na lang. So, ang anong tema, ang topic, mahitungod sa kuhan ka ng Immaculada Conception. Pero luna ko'y itawag o pa si una. No? Kaya ron, makukos na sa ito ang pagtuo. Tungod kay, mamagunin na ito ang hihimo ng maong mga, ay, ruwiwit na nalik aliyak. O, sa itong kasipli ko. Na mga bagong, na magtuon sa na sila niya. Magtanaw po sila mag-observe kung unsaon mo no pagpadali at panahon sa lecture. Kaya sa mga ditong klase, maabtin mo sa kawalas ng tunga, pero nire, 10 minutes to get. Okay, so, pasyon na. Ang ato ang pagtuo dire sa Simbahang Katoliko, karong panahon na
na kaya daw tungod sa daghan kay mga pundok na inisaway na kini dili biblical, dili mabasa sa Biblia. Nya matiala ta na sila Biblia gid ang ilang isunod, pero diyan po sila magkasinabot. Puro man sila ambon nga sila isakto. Ang isang grupo, SDA, Biblia lang yun ang Tuhan. Kanya, Agitisyan Kristo, Biblia lang yun ang Tuhan. Saksin Yuba, Biblia lang yun. Pero patubangan ng tulo, di ba di magkasinabot? Puro sila yung angkon. So, kita po talang yung mga Katoliko, action po kalibog. Okay, ang ilaha ba yung madali kayo nga makumbinsi kita? No? Mana nga ato usang klaruhon, okay, sa ato paninaon. Nga nung makasiguro ka nga kanin atong paninaw o gituhuan, insakto yun, nga makadaan ato nga ito sa kaluwasan. No? Unang prueba, si Kristo, 2,000 anyos na ang ilabay, natukod siya katilingban, no? Nga gitawag ng simbahan, nagsukod niya sa mga apostolis, niya iyang itunan, iyang iluduan, sulod sa mga tulong katuig, o niya, ipatay na siya, mga nga ang iyahang misyon, iyang idiligid niya to sa iyahang mga apostolis. Kanya yung sumayon niya, iya sa Juan, Kapitulo 20, versikulo 21, naingon siya nga, naingon nga po ipadala sa amahan, ipadala po sa kamo. Ya, sa Mateo 28, di siya suhan doon sa 20, ingon siya, palakaw ka mo, di po kalibutan, di mo ka sila matinunan, dunyagi sila sa ngalan sa mahan, sa ngalan ko Espiritu Santo, o tuloy sila sa tanan na kung isubo ka ninyo. Muna yung itawag o teaching authority, no? Great mission sa pagpakailap sa iyang pagkunan sa kalibutan. Unya, naingon siya, tanawa ako, maguban ka ninyo kanunay. I am with you always till the end of time. So nagsulti si Ginoong si Kristo niya na 2,000 anyos na ang nakalbay, no? Sumala sa kanang itawag o estimate mga year 33 AD. Ya, karon na lang akong kalendaryo. Gibasi man sa iyang pagkatao, di ba? So, mana nga, 2,000 anyos na ang nilabay, kung tanaw na to ang simbahan, inanakot kadugay ang iyang paglawig. Now, kaya yung pagingo niya nga, tuduhin sila sa tanan. Ako hinuluman nga, daghan ang itudlo ni Kristo na wala masulat sa Biblia. So, mula nga, dili nila masaktan ang atong nalunggan, kanait, makalipong nga ilang pangutana, asa mabasa sa Biblia, asa nga kapitulo, asa nga versikulo. So, mula kita, kung dili ka kabantay, mga nga punta. Pero ato nang tubagon, kunyang tagtaot. No? So karon, kung saan ay kasiguruhan na kinahanglan na ang simbahang Katoliko lang yun ang atong paminaon. Sumala sa gisunti ni Ginoong Kristo sa Lucas 10:16, katong pagpalakaw niya sa 72 sa mga tinunan, siya nagsunti nga, ang naninaw ninyo, naninaw nako. Ang nagsalikway ka ninyo, nagsalikway ka nako. O nagsalikway, sinagpadala ka nako. So therefore, kinahanglan nga itong mainan kung kinsa ninyang gipadala, yan ninyang isuntian na ang naninaw ninyo, naninaw nako. Kay, kung naninaw ta ning grupo, nga dili day niya sinugo, huwag kapuslanan. Niya, kung itudluan ta ning grupo ha, nag-isugo ni Kristo, yan din ako paminaw, kung sa igingo ni Kristo, ang dili maminaw ninyo, dili maminaw nako. So, saan mo na ito pagkaluwas niya na? So, inaagi sa record sa itong kasaysayan, sumala sa listahan, no? Sa dumala sa simbahang Katoliko, gikan sa panahon ni Kristo, iyang gilili kan San Pedro, Lino, San Agritos, Gimiti, Eusebius, Alexander, hantod karon ika 267 si Pope Francis. Kita lang ang makahatag ng listahan na unay buhing ebidensya. Muna, kung unsa man ang itudlo sa simbahan, na mainan sila nga wala mabasa sa Biblia, kaya ilang ipakita litra po litra man. No? Kaya lang ipastiya. Sama aning ato karon nga ipaambit nga Immaculate Conception. Nasa dali-dali kayo, muna yung atong itaas ang background,
kay kani siya ang importante. Ya, bisag kana lang ato masabtan, malunggan ang saon pagtubag, at least kada dalang siguro kaso magalingon nga kani nga itong pagtuo maoy gusto. No, ug ang atong ipaminaw nga mao ang simbahan na gitukod yun ni Kristo. Na iyang gisagan na ang naninaw ani, maninaw kaniya. No? Iyan atong gingon nila na gadungugan ko niya ang sister na asa mabasa si Tia na mag-celebrate ng birthday, asa mabasa mana, kung gini nila ha, no? Asa mabasa na mag-usaryo, asa mabasa na si Kristo na urus, asa na ay Pasko, na ay Tanan, i-question, asa mabasa na Trinity, o anak, Tanan, no? Pero nasayang ba mo mag-isunan na kanang maong prinsipyo o kanang doktrina, si Martin Luther niya nagtudlo, anak, dili ang Diyos. Iyay kaduha, dili na mabasa sa Biblia. Kung imo na sundon, malay gingon sa bako karon nga discovery na kanang maong doktrina o kanang teaching, prinsipyo, makapasmo, makayabag, o makabugo. Nga naman, nga naman nga makapasmo. Sa Biblia, doon ay mabasa nga panihapon. Ang pangutana, nabay mabasa nga namahaw, panito? Wala no? Saan mo tango na isla? Wala. Yan anong ilaman na, buhato, mukhang mo na mabasa sa Biblia. Diba? Niya? Panihapon. O sige, panihapon mo, gali nga, matapas mo. Niya, nga naman kayabag, pag-ingaw nga, litra, ano yun nga, ano ba? Litra po, litra, panalitan, bingan sila. Asa mabasa? Na si Virgen Maria Imaculada Concepcion kaya pag-concept o kaya siya sila asa mabasa litra po litra mo ginadayon ang inahang itira o niya karon ato nang ginudon sila mismo wala nagsunod anak kusun lang sila istorya na pero hindi na nila masunod kaya ko yun sa balista man anak na karon iba ang iyo litra po litra man niya di sila muka o nungagoy kay na ay mabasa sa Leviticus 11 nga ayaw pagkaubaboy. Bisag ngayon na si Kristo Gris pagkuntukon na wala yung musulat na baba na makapuhugaw sa tao. Huwag mo kung nag-ingin siya ng ubaboy. Na litra po litra yun. Kaya karoon ako na pong ingan. Kanya ang ingon dito sa kung Leviticus 11 nga ang kalpo ninyo kaning isda ka na hibis. O. Kaya karoon kay inipalit nila kanang tawag alimbangos, ilan mo ba Hindis? Kung ano ba ang nag-Hindis, huwag mo na nasuot Biblia. Isla nga, mindset doon? O, tanawa. Nga, hindi mo talaga mo ang Hindis, huwag mo na nasuot Biblia. Yung isang biluso po, kung mo kayo, humaw na siya nga. Kung sila'y makapabor, mo, gamit sila na, pero sila na gali ang ma-apply, tingnan din sila nga, gamit ang ulo. O. So, wala, mga isunan, ang ako pasiyo na nga pagpaligon, no? Isa kamay lang ang atong mahiskutan, sure-sure ta, 100% nga ka na aprobado dito sa langit. No? Kay kita lang ang simbahan nga naalay daghang kayong mga santos. Okay, so sugod ta. Ang Immaculate Conception, gibugma. Kung saan may bawat pasagot sa gugma, ang dogma mao na siya ang text na doctrine, no? Sa sinudran, pagtulunan ba na siya, doktrina. Pero kung gana ganyan mga problema, doon na ganyan mga katuliyang may tabo, na isa sunod sa simbahan, hindi magkasinabot kay hindi magkapariho ang ilang pagtuo. So, yan ang panahon na mag-council, kanya, doon ay, di ba tigyan po ang himo? Katong dili mo sugot, dili mo sugot, mga sugot o dili mo sugot. Ala, iyahin na sila ang suporta. Dahil ang desisyon, ang Santo Papa, o kani ang final. So, mana nga sa mga 7th century, doon na ay nasa ulog aning Immaculate Conception. No? O niya, sa nagmabay mga panahon, doon na ko yung supak. No? O niya, mana nga pag-abot sa 1854, ah, bago lang no? 1854, i-proclamar ni Pope Pius IX. Ah, kanyang ako ang baan, kanyang ako isunti karoon na ilang magkabalang kakitagaan, tanyang magpukiyan eh. No?
Kaya wala mo kayo kitay Max pareha kang brodolong. Okay, so matod pa dali sa dogma, Mary was conceived without stain of original sin, DPD. So pag mo DPD na gani na, di na na lalisan, di na na moksab. So pag mo ingon gani nga, mo na itudlo sa simbahan, obligado tanan nga Katoliko mo tuo. Kung dili ka mo tuo, maigup ka dito sa kanang ito, excommunication. Anak lima, manat lima ka lima, sa iglesia pa, matiwalag. No? Kaya dili ka mo tuo. So doon ay katahong ang simbahan, anak. So mana nga, dipili ko na, niya ang tuig sa pag-declare, December 8, 1854. Kanya, ang atong referensyali, kanyang Fundamentals of Catholic Dogma. Kanya, dinhi na mo intra ang kanyang itawag o pinusupo sa mga protestante asa mabasa sa Biblia. No? Kaya labi na, babasahan na nilang ang dokumento, ngayon nga pagkatanawa. Ang itudlo sa mga pare ninyo, ipapasa sa Biblia. Okay, yan ko na niya ang kaning doctrine sa Immaculata Conception, dili siya explicit. Kung sa may explicit, kadang-kadang litra po litra. Kung dili implicit, masabot. No? Muna nga, ang simbahan man mo gitagaan o gahong sa katudlo, siya ang itawag ko ngay highest degree of certainty, kaya kasiguruhan. Kaya dili kang tawhanon na kapasidad kung dili guided by the Holy Spirit. Oh, 5 minutes na lang daw. Okay. Kaya na niya. Okay, so, mauna nga, naging ang simbahan, bisag walay litra po litra nga si Mary Maria gitanamkon nga walay buling or mansa sa original sin. O may meaning ng Immaculate Conception. Immaculate, higa na siya sa Latin nga kanang itawag o unstained or stainless, kanang walay mansa. Yeah, conception meaning pag-conceive. No? So, mauli akong ingon nga kanya ito, doon ay hindi siya mga obispo mag-natugi kay doon na may mga biblical support doon sila. No? Para na nga pag-proclaim nga si Virgen Maria Immaculada Conception yun, mauli nga hilong na. Huwag na katalungog o dibati ron na ipari o obispo nga mahisgot ani nga maong doktrin na nga sa iyo. Kung lili, iuyo na lang yung kanan. Okay, kung sa may biblical support ngayon eh, sumala pa sa simbahan, diya sa Genesis chapter 3 verse 15, nasa dihang si Eva nakasala, kunya gidamay niya si Adan, ginaliirwag yung mangkon, pagkagot sa Ginoo ni Raiman mo, tago ng rin. Niya, ipunta na si Ginoo nga, ikaw ang balay ka Adan sa katungkong idili, ingat siya kanin mong bubay, niya bubay, kung anong ikaw ang mo sa kanin mong bubitin, na normal sa tao, di mo ang kong makasala, pasapasa yun, madumay-damay ba? So, wala nga, giingan sa Ginoo ang bubay, gisurihan siya ba, siya ibutang ko ang kanagaway tal taliwala kanimo o sa babae, gina niya bitin, ha? O kaliwat sa imong kaliwat, o kaliwat niya to. Siya ang magadugmok sa imong ulo, o ikaw magahipik sa iyan bitin. Sa lina to, ma kalimod, nagkaroon panahon na ang naaging kontra ni Virgen Maria, di ba? Kay ang Diyos na sulking ang daan, ay ibutang ko ang panag-away, mag-away gining luha, kanyang kaliwat sa babae o ang kaliwat sa bitin. Niya ang say, kung si kaniya sa bitin, kanulay pahit. Muna, kinsa may sigit pangaway, kinsa may sigit pagkita o larawan ni Rin Maria Martilihon at sahon. So, muna na, kamulalay mo sulking kay matutan ni Brodolong, di naman itong mangaway. Amin, ano yung maguhon lang. Okay. So, kanin mong babae nila nga kaliwat, gili ni si iba tungod kay nahulog naman siya sa sala. So, kanin babae ng isgutan, nag-isgut ni kang Virgen Maria. No, nga ang kaliwat sa babae. Nga ang kaliwat sa babae, maoy musukol o maoy mabili, mulugmok sa o, anilikin. Ha?
So, paano nga pagabot sa panahon ni Virgen Maria, diha mabasa na to sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28. Pagabot sa anghel, ingan siya nga maghimaya ka puno sa grasya ang Ginoo kanang imo bulahan ka sa tanang mga babae. So, kaning duha ka bersikulo daan, nagsunti ng simbahan nga mao ni ang hinungdan na si Virgen Maria i-consider nga wala siya ay mansa sa salang panulundon tungod sa iyahang role na siya ang gipili nga mahimong inahan sa manluluwas. O ang dugo ni Kristo mo'y nakapahinlo sa tibok kalibutan o busa, diin man si Kristo naguha o dugo, gikan sa iyahang inahan. Kaya mabasa sa Hebrews kapitulo 2, versikulo 14, nga ang anak nakapanunod sa unod o dugo sa iyang inahan. So, mauna na ang simbahan lilimasipiyat, no? Kay guided by the Holy Spirit, na ang iyahang dugo ikuha kang Virgen Maria o ang maong lawas gihiluan ng daan, no? Kay mauna na ang reklamo sa mga Protestante nga naa sa Roma 3:23 na dalang taon kasala o may tapusan si Maya sa Diyos kaya si Maria tao, so lagi siya sala. Diba? Mauna ilang argumento. So, kinsa man ko paminaon, mauna nga akong iingon nga kinahanglan makailata kung kinsa yung ipadala ni Kristo. Kay madisturbo man ta. Kay sila na amay mga daghang mga bersikulo. Nga kita, di ta ka siguro kaming itudlog sa tuha o tinuod mali. Kay kita pa ingon nila nga, wag ka sa Biblia. Pero atong pagtuo sa simbahan, dili lang ang pagtudlog niya pinaagi sa Biblia kung dili naabot tayo ka na magisterium, no, na ng teaching authority, nagibasihan na ang iyahang tradition. Wala pa ba? Wala pa sulat, pero naasa iya ang gahum. For example, tanunay na po nang inugang, no? Si Kristo ang magtugon na paghimok mo New Testament na 27 books lang. Kasi ang decision na ang simbahan, 4th century. O, ano kaya na nila sigutan? Wala may way, wala yung kapitulong versikulo, managtugon si Kristo paghimok mo 27 books New Testament niya. Idagdag sa Old Testament niya, mahimo na ng usa, pangalig Biblia. O, ang napangalan na si Pope Siricius, sa lihang nagpupayal. Hindi na nila i-mention, no? Nahimang Katoliko kalendaryo atong 1582, Gregorian kalendar, Pope Gregorian himo na. O, tumitabi sila. Niya, kusok kayo manaway. Katoliko, daghang gibinto, purgatorio, para tumulusyo. Ha? So, kaya mag-isunan, o tuwag kayo ganiharag siya sa nga buwang timer. Katulungan na niya, no-mention na ito sa mga kantal na niya. O, tuwag. Daghang salamat, umaya po sa tanan. Bari berlat, no, lawas berbo. Kata mau besar ya beratnya. Sesimpa, kesimpa juga. Yang kalau itu is bread, musia, sometimes wine. Nah, itu sudah. Oh, jadi yang mengatakan ukuran pengalawat sa musia, nanti kan akan tidak kesep, minum kag wine. Pero na yun siya kanan, masatawa kanan sa nangila. Maragbis ko. Trapo. So, muna akong pangutahan na, buti rin, wali po ka, ang pagkala kanya ito, no? Trapo, kasimba man ko, lalo akong experience na yung lana. Jadi, parihara man eh, dito, katulik ko, muntot akong yung simbahan. So, muna akong pangutahan na ito. Ano po lang na-practice ko rin, na kina-practice sa upang nga nasot. Bro Rohel. Ano mo? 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 Ano ang kalawak is only communion lang sa hostia. So, katong nakabot ako sa Australia, kung how many years, mo yun practice dito, magsimbang eh, kalawak nila yun sa hostia, at the same time, pinakatika, inumik wine, so that is the body and blood of Christ ang gina-celebrate yun sa Holy Eucharist. So, pumunta na nga ako, wala yung, murang na kulang ba, no? Celebration of body and blood. Body man lang. So, where is the blood?
So, ngano nga kita, nga wala na naghihimo karon ang maong paghatag sa mga wine, stiya na lang, stiyas. Huwag kay sumala sa Fundamentals of Catholic Dogma by Dr. Ludwig Ott sa Peace 395. Ingon, itong union under two forms is not necessary for individual of the people after the divine received that Christ is whole entire in both species and also the practical reason, particularly the danger of propagation. So, kini, kaniyato pa sa unang panahon sa itong third century nga gipractice na kini nga wala na yung wine, tungkol ang reason nga aron dili mapasipalaan ang dugo ang bino nga nahimong dugo ni Kristo. Ngayon kung minom ang tanan ini, dili man ang tanan pareha og panglasa. Kaya ang bino, as in bino magig siya, agikan sa prutas gihimong bino, o dili tanan nga makadawat sa maong panglasa, posible, labi na sa mga kabataan, kamadalagahan, kinikinom na ini, kasi iluwa o isuka, so, dili ba ya kayo pwede nga imo siyang iluwa, bisan ang ostias. So, kikini kay dino man siya nasa gamay lasa ng wine, no? Dino. So, dili nila madawat, dili nila matulon masuka, mahimong mapasipala, blasphemy ka na siya, mga gaisunan. Kaya ang kaduha nga reason, wala na usap kinigihimo tungkol kay dugay nga oras na kinipagahimoon nga ang tanan manginom. Kay galaliman ka sa isa ka misa, pila ka libo ang musimba niya ang maong Holy Mass, imuon lang ang susosok oras. Kaya ang panihapon sa atong Ginoo, dili man musubra sa usag oras. Bisan ginagali kita, dali raman ka mahumanog ka. Muna nga, ang gili mo, wala nga giapil ang maong wine. Apan, bisan asa sa luha, ang Eucharistia, ang Eustia, naari na ang katibukan nga lawas, dugo, palag, o pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Bisan, either sa luha, o dili ka sa bino nga nahimong lupa kung sa gara sa pare, maurang hapon na diya ang substance nga kinatibukan ni Ginoong Jesucristo. Na diya ang iyang lawas, kakalag, dugo, o ang iyang pagka-Diyos nun. Kumpleto lang hapon, either sa luha, sa bino, o sa pan. Para siya, kaya katulong mo itong mahal usap ang maong bino ngayon kayo. Ating mahala, no? Sa tanong ko nga gamay, nga lunik. Mahal. Isang kalibo. Mahal, ay. Isang kalibo. Oo. Isang kalibo ang katidan, 1,000 pesos din. Oo, ay. So, pangra siya. Yang mahal lah, cinggu pisau. Mana alasan, Pak? Oh, kelingan ya. Alam wine. Aku, siapa buat aku adalah aku, api dalam kuliah. Anak lagi dah loh. So, normal lah siya. Ya, ang sunod pa niya na, ang kalang gitawag o hygiene sanitation. No? Hygiene. Para sa panglawas. Ngayon, malikay na ito ang kining mga pagtakot-takot sa mga kasiglasing sakit. Labi na kung pan, pila na ka baso, kulikulihan na ito, isang kugayo. Kaya magdadala tayo ng baso, kung sa ba.
hindi kaya ko na siya. Apaan wala magpasabot, kaya wala makumplito ang ato ang pagkaon sa lawas ng dugo sa akong Ginoo Jesu Kristo. Mapaan man o bino, kumplito lang yapon. Tudlo sa simbahan, sumala sa fundamentals o Catholic dogma. Dagang salamat sa pangutana ni Bro Kitel o dagang salamat sa tubag ni Bro Rogelio Caponse o atong paminahon ng ikaduhang pangutana. Ang mga pare, maamag ko sila yung kanya-kanyang kuhan kung sama sa Ginoo ni Sir Jesus Garia na wala man, di naman yung kailangan nga muluhor to. Pero kaya niluhor bang ka, kasi nalibog ang pare ako nga nga nung niluhod ka niya nga ikatustiya kasalanan lang yun mga human sa sa pagdawat yung ikatustiya dili pare ang nag-alo sa ko sa pero sa ko ang kaila pare yun wala yun siya taga liman kay sa mga kung liman kay ang liman ang nanda magigila magkindog ang yun so, ano na siya doon ay kalibog niya ito, kay nanong niloon pa ka. Gani, sa paggawa ka ito sa Osias, pwede naman namin yun nga, amin. Lawas si Kristo, amin. Ang ubat, wagang kayo pangurus, kaya man, doon pa yun, pwede naman yun. Pero, kaya na, yung tagaan ng opsyon ang mga magtutuo. Kapag dato sa imong gingon, kaniyato, pag-isa, wala matagaan, kapag sa nalugay na natagaan, pero ang pare, kanihatag. So, ang pare, nakasabot ato sa iyahal nga. Na ay mga yunini nga grupo nga magluhod nga mga yung Diyas. Natagaan. So, nakasabot siya natagaan. Kaya liman, naanda nila, marman ang pagkaro. So, yun na naraman niya po. Adjustment lang siya, adjustment. So, para to. Pwede mo ipakutana. Ang gabi po, no? Ang ako lang concern, kanang before mga lawat, sa una, na isa ka oras, nalilikod ka mo kaon. Karoon, wala na. So, matinsuot sa simbahan, mga on. O, kanang biswit, mga painting. Sa una, gama ko na yung tudlo. Sorry. Passing one hour, kung mga lawat ka. Tudlo na simba. O. Ngayon karon wala na. Di pangunsa. Ngayon nangyapon ang pagtudlo sa simbahan sa maong ang pare, wala na nang nag-announce siya kung dilipusalin na nila sa kumbento sa mga katikista. Kung gabi na sa mga Catholic free defender na kami, maugid ang ilahang kanang kamay sa pagpanudlo. Maugid ito nga ipadalak, siling porte ipadala, kaya mong mga ginahimo, mao ang paanggit sa pulong sa Diyos sa mga doktrina sa simbahan, pagpasabot, pagtubag sa mga pangutana. So, wala siya giwala, apan, hindi kayo balikayan na ginabuhat na sa bang magtotoo, no? Nga kita, makasaway yun ta. Nga kita, labi na nga, nasayod ta. Apan sila, daghan lang yun mga, labi na sa mga bataan noon karon, nara dito, magsulod, magsimba. Nga gani sa atong pagsimba, isip ang mga kababayanan, palang sa pagsimba, naagin na siya eh. Bilong. Bilong, pandong. Kaya kung wala ka na, nagpasabot ka, di papaulawan mo ang atong Ginoo. Huwag ang lalaki usab, dapat dili taas ang buhok. Ay kung taas ang buhok, ipapaulawan na ito ang atong Ginoo sa pagsimbagalam, bubu, limpyo ang ato sa mga lalaki. Dili po magpandong ang lalaki kaya ipapaulawan usab na ito sa ang atong Ginoo ng Jesu Kristo. Mulugan si Sir Jesus, ha? Okay, kumayanan na ito, ano? Kawa niya na mention. Tinood na nga, doon na tayo fasting na 1 hour, pero doon naman na siya exception, pareha na itong mga senior, nakabuhigon, hindi na ka malampas ang ban, o. Kaya, mga bataan mo po doon, kaya ni Solon po nga, si Lula gani, taon na, taon ko sila. Kaya wala na nato na-emphasize mga importante na,
kay kinahanglan kung ay lang tas lawas dili ta masakiton o dili ta kapabuhion kung ma late na tong kataon anana ni sa exemption o dili gid na obligado nga tanan. Ang pagkalawat kinahanglan magigitag kumpisan gani dili ta makakalawat kung dili ta mabinyagan o permission o kinahanglan nga kita magkumpisan o ang katong way kasal kung mutamod kita sa tudyo sa simbahan nga katong nagbibilibin may kasal hindi good ta pwedeng malawat kay nakasipada na to ang wow ustia o yukaristia manang kinalan magkumpisan ta ang atong mga sala nga nasunod niya sa napulo kasugo kay matag usa kasugo sa napulo kasugo nga masupak ni mo mortal sin ka na. So kinalan isugi na to sa pari magkumpisal ta. Apan ang binyar sin pwede lang ka na himuon panahon sa pagsimba busa magsayo kita pagsimba aron makaabot kita sa pagsugod nga diya nga mingon kita nga nagkumpisal ako sa Diyos nga magagagahong sa tanan kaya nakasala ako yamot sa unahuna sa buhat sa pagbuhat sa aking buhaton. So kita ang nalandungan nga nagumpisal sa atong mga ginagpay na sala. O humaniya na, maminaw kita sa Ebanghilyo o takos na kita nga mudawat sa Eucharistia sa simbahan. Okay, ito ba? Daghang salamat, Rogelio Cubonse. O karon ato anang tapuson kini nga tong Catholic Doctrine Lecture, no? O katong kawagon si Bro Rogelio Cubonse para sa atong closing prayer. Manindog ang tanan. Mag-aamputa sa galang samahan ng sa anak ng sa Espiritu Santo. Amen. Amahan ng langit, no? Nagapasalamat kami kanimo karong katna ngaling kami natapos na ang among pagpaambit. Pagsangyaw sa mayong balita sa imong simbahan. Kinautunta nga kini mo tuhob sa mong huna-huna o kasing-kasing sa matag-usag kanang. Ligpula ang among pagtuo o ang among gibuhaton sa matagkaroon ugo niya. Kung sa among pagpanglakaw, batay usap kami, iligay kami sa mga dautang espirito. Kini among ipangayo, pinagi si mong bugtong anak na si Jesucristo, among Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Diyos nga usa, sa ngalan sa mahanog sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.